to this day. Tell me, who will you serve? Let nothing stand in your way. Give the praise to this earth. Okay. As for me and my house, we will serve the Lord. We'll serve. Kaya wag yung ako kasama ko nung saon ako ipagsugor. Kasi na ni mama ko ano? Sugor nili sura na. Unsan itong kuha na ni? Ano, nagka-mansion ka. Ay, Diyos. Mas sa pagkatag si Ginoo si Mo, ni Ginoo. Ay, kuha ang kanang, bisan ba ka nang, sa ako ang nakita, baka ka nang, bisan o ka nang, na ay mga, ang uban na kuan na yung grabe ang pagkuan sa kato ganin lino. Pero sa balay, wala yung maungsa. Bisa ko gano'n na magkango na lang siya. Magdagang kong mangumusta. Kung naanagay na yung lino, ngayon na dahil na ako ang mga kumusta yung balay. Katong batch ko na mo 79 sa SPAC, mangutana yun sila kinakaanak na sa samang balay. Manawag yun lang sila. Yan ko nga, kung pa magkako, nagtindog mo ang balay. Niya siya nga, ay, praise be God, kaya wala doon mga unsa din ha. Pero last atong December 15, nakaan agad akong anak, wala agad may din ha, ay dito sa reunion sa pang isuko ni Rudy. Pero nakita na ko nga, dili na dyan siya maayo nga pagka, mahadlok na dyan ka. Nagani si Joy-Joy, kanang naka-design na dyan nga ka ng tukod din siya inani. Bisan o ka ng dako pa kay kulang, pero nagpasalamat lang gihapon nga ang Ginoo ka ng kanang hata gani yun po kanang sa anay kanang sustain yun niya. Unya, ni samot na karong kay naay kubig, wala niya po na umina. Naana may balay na bubinta ha, na huwag na po may napuyo. Kaya tuwa na po may servisyon sa akong mama. Kaya na stroke last. Lal, other way, niya, tuwa may dito na akong sa anay, na detail po ni, kagabi rami na maulit. Unya, kanang, ang ako lang ka na pasalamatan nga, pagtawag po na mo nga mo ingon na magpa-blessing na imo inyo hapon may giubanan karon kauban ni pastor o mapasalamat ko sa inyo ha mga presensya sa kamo kauban sa iglesia nga bisan dugay lang utang wala nagkakit anay tingali kung mahuman ng COVID na pumbira sa ato ang simbahan mura mo na kay giningaw ko pero pasalamat po noon ni kami kay kada Sabado makahook mag-hook channel ni well, continue lang gihapon nga naa ang kanang makontinue lang gihapon nga mabless lang gihapon ta adlaw Sabado sa tanga kada Sabado. O murag dili na siguro gusto murag mo na kun nakabalo pag sunod. O dahan sa lamat. Salamat Sister Bibi. Atong i-down sa pastor, ako lang i-dugan ta diay nga karon diay sa celebration sa birthday. Duha pastor kay ani yang first cousin po. Okay, at the same time, birthday celebration ni Joshua o sa iyang maigagaw.
si Dilia, si Jeffrey, nabas si Jeffrey dia, wala, maupun si Dilia. Okay. Ito naman mga 11 na. Ay, okay. Sa time naman mga pastor. Karoon nga panahon mag-eksunan, as we all know, kitang tanan ron, di man ato ngayon nga nag-antos, pero ngayon nga nag-quarantine ra, na nag-quarantine. Ang pasabot, wala tayo mga doon pa mga aktibidades gawas o naginahanglan tayo sa atong pagkaon o sa medisina nga paliton o sa mga importante makagawas sa atong mga pagkayanan. Sa matter of fact, last month it's all, mga duha na kasimana ni Agipot nga huwag naging kunigawas palay kay di naman ko pa ulihon sa di naman ko pa agihon sa Colorado o sa checkpoint ya bisa nagkipagkita ko ang authorization yun niya sir. Hindi na mo na yung honor. Ang honor na ito ang kamandikan sa atong gobyerno. So kita kay patinumanon mantang ang mga citizen kay Sudan, huwag nang ikunigawas. Gani, pagtawag ni Brad Lucino, Brad Roger, yung siya nga, magkani baka, yun ako, huwag na ako. Huwag na ako. By all means, huwag na ako. Tungod kay ang Diyos, naghatag ni ining ang panalangin, gusto siyang ato, siyang nga, daigo ni ining takna. May dirty ang kayo. Hawas pala yun niya. Inig-uli. Ano laing pagsulay. Ang GHW ni Atos Balay. Ingon siya nga, sir, validation on niya. Ato ka alas 9. Ano niya mga alas 8.50 na to. 8 minutes. Kung nga kung saan ni gitawagan ako sa Brother Roger, ingon siya nga, ani na lang. Kay mudiritso na taong sa atong nga blessing, sa atong programa. Karoon nabuntag mo kay Sunan at mga dunggan. Unique ini nga ginahimo nato kay nganuman sa panahon nga saba ni ini malisod mo kay eksunan ang pagkukod ni ini kanay pag-celebrate siya birthday gani si Mrs. last April 11 nag-celebrate siya birthday kaya ang isbalay yan ipalit rin ko atong spaghetti nga gihangyo sa mga bata inuna ko mauna yung birthday na turun nga kitang-kita rin yun. Kita-kita rin yun. Tungod sa sitwasyon nga ato karon na experience siya. Dapat mo yun, nahining talan. Tungod na ko, makaisunan ang testimony. The purpose of the testimony nga atong mapagkita, na kini nga bulaton, kini nga gambalay, itukog kini, aron sa patnalin sa atong buhay na Diyos. No? Kaya the fact that you decided nga maghimo nining blessing, gihimo na makaisunan, napustro ka na, tungod sa inyohang patuyuan nga mao ang paghatag o pagtagad sa Ginoo, no? Ang pagpanalangin sa Ginoo. Of course, ipanalangin ang Ginoo sa Ginoo o dugang na panalangin iya kinigubukbo sa panimalay. Datong hinumduman nga sa blessing sa mga eksunan sa panimalay, make Christ as the center of his home. Aron mabatna nato ang dugang na panalangin. Ganiha, alas 5:30, imata ko iksoon kay ang akong plano, mubike ra ko. Madulong din is bangkal. Una ko kay napaso na rin ako ang restros kong motor. Gani gagiyan akong ilti o. Di kanin ko atamaanan o sibat-sibat kay iksoon ang pag-violate sa balaod. Niagi ko sa ilti o sirado pa man. Ikaw pwede rin ko makamotor. Kay sirado mang ilti o. Wala pa man na-able. So dili pa marinyo ang akong motor. So, mauna ang mga kaiksoonan nga inigtat na sa kabutagon. Paghatag tao mga pagtagad sa pulong sa Ginoo sa mubong panahon, palihog abliho na to ang atong ama Biblia din sa libro sa Deuteronomio. Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 8 maukineng ginoon sa alagad sa Diyos nga sinulatan ni Moses. Deuteronomio 8 versikulo 18. Nag-ingon siya din eh. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth. Sumala sa akong ingon sa unahan mga kaigsunan, sa pagbisitar ninyo, when you decide that this house mahimong blessing proper, kanaigsunan, di hinumduman din ninyo ang Ginoo, nga mao'y naghahatag sa tanang bahandi ng tao, makaangko niining maong mga katigayunan. Abi ninyo sa atong pagtuo nakaagyan na magkita og mga elementary nato mga eksunan unsa kaning basic needs sa tao
ha, kaning mga atong mga batanon, kung sa ganing atong basic needs, ha, pagkaon, ha, sa pa, ha, kung gusan ni hindi mo kay sulat, kaning atong puluyanan, no? Puluyanan. Mao ni nga sama namo. Makaigsunan nga walay balay, ang amo rag yung panalikdan ngayon nga kahalag wa ni balay ni sa yuta. Basta kay mas siguro namo ang balay ng langit. Wild animal. Kung to igsoon nga, ano nagkukuda nga ng langit, samtang nagpaabot sa Ginoo, nagpaabot ta, niining kinabuhi ha, dili dautan nga makabatunta o nindot nga puluyanan. Sama ni ini, no? Kanang makabataan ako, mayingon na siya nga pang, dinos apakata makabalay pang, no? Kung ako, kung dili man itugod sa Ginoo nga makabalay kaniling yuta, paningkamutang yun ato, kung makatutag langit, no? Kay, ang balay dito sa langit, ang mansyon, kabahin na sa atong puyanan. Kung atong basahon ang tulang kasulatan, no? Ang John 14:1-3, no? Ihingon sa Ginoo. Muadto ako sa pag-andam o luna, no? Pero sa English din nung tayo kasundi niya, Brother Roger, mansyon yun, no? Mansyon. Kung yung mansyon din na igsoon, pwerte mo na, milyon naman na, igsoon. Pero ang mansyon sa langit, kabahin rin na sa atong nga kuyanan. Kung gini ang ingon ni Moses, apan hinungduman ninyo ang Diyos na maoy naghatag ka ninyo kagahong nga makabaton ka mo, bahandi. Huwag sama ni ining atong karoon nga kinahimo. Sa pagtugyan ni ining kuloyanan. Kini nagpakita, na ato gayong itagaan, itagaan, ang Ginoo, di-prioritize na itong Ginoo sa itong mga pinapungit. Kay dili ka itong mga ingon igsoon. Kung atong tanaw, dining blang kasulatan sa Salmo 24:1, sa ganing ingon diha, na, iha ang tanan, no? Ang ato mga kinabuhi, o bito ng mga tana ng mga kaigsoonan, mga tao, yung siya nga, daghana ni mo butor, brad, oy, yung ako di ko na po, di pa ulam, na si Ginoo. Ikaw, imong gani ka makiksuna nga di pa ulam, kung wao na sa tagiya, no, kung wao na sa tagiya, di ka kabot, no, di ka kabot, di mo nga, ay, pwede, unya na lang di mo kuhaon, di li, iksuon, di pa ulam, mo't pasabot, di pial, di pa ulam, bro, na sa Ginoo sa matagusan nato. Hindi nga, puro yan na, sa di pial sa mga, mortaliza, wala may, ipakulang sa Ginoo, mapuyan sa iyang mga anak samtang nagpaabot sa iyang pagbalik. Kung at the same time, kung adunay mga tao nga nanginahanglan na among Diyos sa manining atong panahon karon, kanang atong simbahan, gani na ay mga tao nga manginahanglan nga papuyon sa taklit sa mga emerhensya nga panahon, pinahanglan ato kana silang entertain makaisunan. Kaning COVID-19, nahimo ning ingon sa uban problema, no? Kadaghanan gid mo ingon nga problema kung alang sa mga Kristohanon. Ingon ni Pablo diha sa Roma 8:28, for we know that all things work together for good to those who love God. Nahigugma man ka sa Ginoo mga kaigsoonan. Wa man ta masayod kung unsa iyang pinagkanindot nga plano sa atong makinabuhi. Kung kini nga mapanghitabo, nagkunting nga ang Ginoo adunay plano sa atong makinabuhi. As what I've mentioned earlier, kani nga kinahimo nato, unique ni siya. Kay kinsa kuy maka pa-blessing, no? Dunia nga taliwala kay gani ang mga construction nga gihimo sa milabay pa nga mga bulan subad atong Pebrero, Marso, wala na gina mapadayon og trabaho tungod sa sitwasyon nato karon. Oni nga nag-inon sa mga sa kuha ini sa dai blessing niya nakapatindog dai balay nga naay COVID. Sa pagdungog nako, pagdungog nako ron, mao ni ang kaayo sa Ginoo usa sa mga panalangin nga iyang gigahin ni ini nga mga panimalay. At the same time, sandili po na ako tandugon kaming nag-celebrate sa ilang mga birthday. Na ako'y basahon din ni sa Salmo 27:1. May pag-abos na. Sa may giingon din ni mga eksunan. Alang sa pagpahinundong ka na ito. Psalm 127:1. Ingon sa din ni, unless the Lord builds the house, they labor in vain who built it. No? Gawas kung ang Ginoo maoy magatukod ni ining panimalay, mahimong kawang ang ilaang mga paghabot sa nagatukod ni ining. Ang maunay pag nagkanindot ng eksonal na sumalas kung ingon atong buon ang Ginoo maoy sentro ni ining panimalay. Hindi yan naka-mission ko pagmata na kumalasing po ako mapadayon na ay magtiayon niya nga nag
balik kaya ayaw magsabwa, di na kumusulti o gasa kapita o malay kay baso niya inyong i-confirm ba? No, dahi niaway dito, abin ninyo sa inyong giawayan, paghugas lang plato. O, paghugas lang plato. Kaya niingon ang asawa, ingon siya nga. Upag na silang kaitsunan, hindi ang kinanilig, bago. Ilabay na kung hugaw sa gawas, hangtod kaitsunan ni abot sa... sa punto ng maingon ng banan damay dahil sa mga patay pinatubato ng hundan sa mga on the back on the back on the back maunin hey. Ninyo ni David din eh unless the Lord builds the house di libor in vain no? Ang mga magtutukod mga kaigsunan mahimong kawang ang ilahang mga papalikam subusa na ining tatlak sa kamuntagon akong gi-appreciate mga kadisa sa pagtugyan ni ining Panimalay na nasa ako sa Ginoo. Kay anyway, kaning mga butang na naa ni ining kalibutan, palandungon ra ko nato kaning COVID, sa kung sa kamendot atong sakyanan, atong balay, maabot ang linog. Yung ka ng linog, yung sa oy, wag mo sa niya akong balay. Pasalamat kay Sumon, kay ipanalipdan sa Ginoo. Kung katong malinog, ipagkasulang kasulatan, magkasulugdanan na na. O, naadiya sa pinadayag chapter 16, yan ka na kalinog na malinggan niya ang mga pulot o mga bukid, mahimong mapatag. So ka na, kaya sumamula pa na kami tabo. Pero ang gusto na kong ipasanto, kabisan pa man kung sa kalibon, kung kayano ang atong kuloyanan, kung himuon nato ang Ginoo maoy sentro sa atong kuloyanan, mahimo nato na gamay kini nga paraiso ng kuloyanan nga nagpaabot sa pagbalik sa atong. No? Alang sa mga nag-birthday, si Joshua o si Dekri. Ang birthday sa Bulang Kasulatan, dili kayong maayo ang ingon pa ang resulta ni ini. Ang connotation alang nato ng mga Kristohanon. Kaya nga naman, kung basahaw nato ang Bulang Kasulatan, kaduha rin na dimension niya ang birthday yun na nagsilibrar. Ang una, makita nato diha sa Genesis chapter 40, verses 21-20-24 kana nga birthday mo kay Sunan birthday ni Pharaoh unya ang mga leaders nila kaniadto ginganlan naman nila Pharaoh o bidaw na diha ang giingon sa Bible sa Genesis chapter 40 verses 20 nga on the third day of Pharaoh's birthday kaya mo buka third day man kaya sa ilang pagsilibrar ginulan na no kabantay mo ang mga celebrities of birthday langitan birthday ni Pilo Pascual. Ang birthday na niya, ito pang piksa uno, hangtod na dito sa katapusan sa Mayo. Pagano, extended, no? Extended. Tingnan naman, ingana na ang pagsilibrar sa birthday. Kung pag-iimong tanawon, ay background mo ko dana, nag-priso na diha ang magkatagay o bino o maghihimo o pan. Ako niya, nagpatagkan sila sa kang sa dihan na priso silang kaigunan kung kinsay, unsay mahita din sa ilang pinabuli. No? Kaya, itagaan ni Joseph, kung kinsay ganit sa mabalik siyang posisyon, katong magtatagay yung pino, kunya katong naghimupan, ang chief butler, maoy maretain sa iyahang posisyon, kunya ang chief baker, ihang sa makaigunan, bitayo. O mauna, na ang Bulang Kasulatan, nagaingon din ni nga ang birthday, it has a tragic end, no? Ikaduha, na punto. Kung mag-isigot ang birthday mo kay Sunan, sa maning yung brother Vincent, no? Yung tragic end ng birthday, no? Diha sa Bulang Kasulatan, kaduha rin dimension. Mauto yung una, ang birthday ni Pero. Diha, sa New Testament, sa Matthew chapter 6, no? Yun yan, magsungko diha, kung wako masayok chapter, basa na to. Birthday po ni Herod. Unsa may nahitabo sa pag-birthday ni Herod mo kay Sunan? Magbasaon din eh. Sa Matthew. Matthew chapter 6. Magsugod ka din niya sa... chapter 14. Atong tanawon. Chapter 14, verse 6. Ingon ka din eh. But when Herod's birthday was celebrated, the daughter of Herodias danced before them and pleased Herod. Now, mauni ang senaryo kay Sunan. Pag birthday ni Herod, ang anak ni Herodias, nisayaw niya tubangan, unya, ingon nga, usa ka public servant, kung unsa imong bisulti, mauna gina, ang imong ibunga,
Dili na binanhin mo matuwis. No, dili mo matuwis. Iyo, kikiganahan man siya pagsayaw dito sa anak ni Herodias, nga babae. Dingon si Naday. Pangayo, bisan unsa yung pangayoon. Unsa ganing ipangayo, ane? Yes, I get as far as the background is concerned, ha? Ulo ni John the Baptist. At the time, unsa may nahitabo, na priso man si John the Baptist. So, maunin mo kay kasunan, kung mag-isip ang birthday, mga hindi, dili kaayo, nindot ang iyang resulta. Pero alang nato mga Kristohanon, o mag-birthday ito mo kay kasunan, kani siya, pinasikat kini sa atong pasalamat ng sa Ginoo. Dali si David na gingon sa Psalm 136, bisan pa sa 107, ingon sa diha, O give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. Makapangutana mo, kung ba, Diyos, sa kaayos sa Ginoo nga ang birthday na ako, COVID man. No? No? Ang akong mga ipang-invite, makamantanan mag-anhe, ang akong mga friends. Pero, una, na atong palandungan, Diyos, pamilya, huwag kang gipre nga wala din ni karon, no? Nga ang kinabuhi, nabaw kinis tanan. Nabaw kinis tanan. Bisan pa man sa mga butang na aning kalibutan, ang kinabuhi, baon ni pinagkabinilod. Gani, ang mga tao karon sa panahon sa COVID, kay sunan, bisan kung sa nalay himoon, basta kay mabuhi lang iksoon. Baon ni nga, i-value na ito ni ang atong na mga kinabuhi karon. Magkinabuhi kita, nadili lamang sa atong galingon kundili alang usab sa ikaayo sa atong isipatao o mahimaya nato ang Ginoo. So, nining takna sa kabutagon alang sa mga celebrant. Ang basahaw na kong atingsto din ni sa sinulatan ni Pablo sa ikaduhang Tesalonika. Naunang Tesalonika 4. And everything, give thanks to the Lord. This is the will of God in Christ Jesus. For you, so alang kang Amelia, kang Joshua, o kang Jeffrey, magiging kabukutan si Ginoo, naabay kung naton sa inyong pagkakatanon, ang Ginoo, nag-ipiyal na nakaninyo. So galing atong joint celebration karon. Nalipay ang Ginoo sa pagtanaw ka nato. So alang sa mga celebrant, kung mag-birthday ganita, maganda na lang. Okay na kayo. Maganda din eh. At diba? So, dagan kayo. Pero ang gusto sa Ginoo, kung mag-birthday ta, gani na yung mga libro niya, na kanang muhatag po ta o sa atong pasalamat, kanang offering, no? Atong offering. Diba? Ako makaisunan ng buwan, hindi na humato sa uban. Kung mag-birthday ko, o ni kanunay nga akong palandungon, makahanda magani ko tagpamot o tagpatrumil, simpumil. O niya, muhatag na kong offering 500, ano? Kung ako, mas tingan nung nalipay, baka ang Ginoo sa akong ihatag na offering nga gamay raman to tayo. But anyways, kana nga offering magkaisunan, gikan to sa akong kasikasi. So alang sa mga celebrants, kung gigiyahan ka sa Ginoo, gilugwayas na itong makinapuhi, why not give the thanks offering? Para ngadto sa ato ang Ginoo. Sa ato ginahimo karon kita nga mga Adventista, simba sa atong panimalay, di man ta makasimba sa atong masimbahan bisan pa man sa mga eksuna nato makigalaan. Sa panahon nga mubasa na ang mulit dito sa kahit simbasis, pwede na to ihatag tong atong mga ikapulo kung panghalan kung niya ihatong datong dito sa atong presirera as mandated by our leaders. Alang sa pagpasalamat sa kayo sa Ginoo. And in spite of the fact, kung kita karoon na nag-quarantine, ang Ginoo nagpanalangin ka na ito o naghatag ka na ito kinagamit lang ito mga orasa. So, nining takna sa katapusan akong basahon dinhi ang Matthew chapter 6. Chapter 7, magsugod ko din sa verse 24 o 25. Nagingon din eh, therefore, whoever hears the sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. So alang sa mga ordalisa, kini nga panimalay,
ang Ginoo, mao ina nagiya nini, GPL kini kaninyo. Aron, kini nga panimalay, tukuron diha sa bato, diha sa Ginoo. Timuon nato si Kristo nga mao isentro nining panimalay. Aron ang nagapuyo nini mamahimong maandam usab sa pagbalik sa aton. So atong himuon ang missing proper ang yun ang pwede na ito apilhan ni mga sultahan dito. Kumanta din eh. Kasi Roger. Asa ka Joy, pag-open na Joy. Sakit ang panang ko yung lubot sa iyo kasi nung wala lang ng kalit. Ang giling ko labi na ngayon ang magagamit na ining maong kwarto. Nung wala yung mga tao, mga dautan, mga pumanstamas, mga kanan, sa pinasay nga pagampo. Sige. Si Joshua. Si Amelia. Uy, o pa si Jeffrey. Sige. Pampo ta. Pwede din niya ta. Langit nun. Mahigog maon na mga Diyos. Niining takna sa kabuntagon. Nasayod kami nga ang langit nalipay sa among gihimo karon nga pagtugyan ni ining panimalay. Apil ang imong makanakan nga nagpuyo ni ining gambalay. Labi na gayod ang imong mga anak karon nga nagselebrar sa ilahang adlaw na tawhan. Brother Joshua, Imam Bilias, Jeffrey, ikaw magpanalangin kanila o Diyos. Mag-aamping sa ilang kinabuhi, luyo sa sitwasyon nga among nasudlong karon. Kining COVID-19 pandemic, hinaot o Diyos, ikaw mag-aamping sila magkinabuhi, mag-ahatag o daghan pang makatuigan. Naila kining gamiton alang sa panghimaya sa imong bulaan ng alan. Ang damang ilang kinabuhi, kauban na mo, kauban sa mga nagapuyo, niining nga panimalay. Pagpingi sila o Diyos, iway sila sa madisgrasya, itugot ang imong pagbantay, pinagi sa imong bulaan ng mangilis, sa ilang pagsunod o gawas, niining panimalay, ang ilang magkinabuhi, kanunay, anasa imong makamu. Salamat o Diyos. Kadili nimo sila pagulangan sa ilang gikinahanglan sa matag adlaw labi na gayod sa gikinahanglan nga mayong panglawas o sa spiritual. Salamat nga imong bantayan sila matag karugunya. Among handom Ginoo nga kami magkinabuhi labing duol nga nakanimo nga sa imong pagpadayag kaming tanan may usa na nang langit no mingirian. Dawata ang among pangalyupo. Salamat nga ikaw magpasaylo sa among kasaypanan among ginipagadawaton sa ngalan o gahom ni Jesus nga manluluwas. Amen. Go, Josh. Loy. Get out, minyo, day. Mom. Streets that are pure as stone.
their tagto songs, birthday songs before ang closing prayer ni Pastor? Banget oh kay laban nuhon ko happy birthday to you. Happy birthday, Pastor. Ang puta alam sa magtapos. May gugmaon nga Diyos. Sa magkausapan, nagkasampit kami kanimo. Gidahi ka na mo, ipasalamatan sa kalampusan, sa among gihimo karong nga blessing o pag-silibrar usab sa adlaw na tawhan sa imo makanakan, Brother Joshua, Ma'am Delia, o si Brother Jeffrey, panalangin ni sila o Diyos. Inaot nga ang gugma, panag-iusap, kita na ning panimalay, kasi sa imong pagpadayag, kaming tanan, may usa na ng langit na naging arian. Panalangin ni ang mga pagkaon, nga giandam karon, inaot pagkahatag ni kanamog, maing panglawas, upang kapiskay sa pagpangalagad kanimo, hangtod sa imong pagpadayag, kaming tanan, may usa na ng langit na naging arian. Salamat na ikaw ang panalangin sa magkamot na gandam nini. Salamat sa pagdungog sa pagampo. Pasailuha kami sa mga kasaypanan. Sa ngalan o gahong ni Ginoo Hesus. Amen. Amen.